RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Julie, 19 years old, my boyfriend, taga Leyte, punto medikal kining akong suliran, bahin kini sa akong ipamati sa akong kilid o puson, aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa diha pa ko sa Cebu. Ingon inang mga panghita ko. Ay, salamat in taon kay lunch break na nato. Kutuman na, uy. Niya piyot aning karinderias, daghang kay mukhaon. Uy, ay sige yaw-yaw di ano. Ikaw na ba yung sunod o? Ay, kuan ako day, kaning adobo day ay. Niya usa ka rice o usa ka soft drinks. Ay itong gamay day ha, katong dako-dako. Uy, naunsa taong ka, Julie. Matag sige-sige naman lang ka ng soft drinks. Uy, Sige ba, uy. Dili ba yun? dili ko no. Nag-soft drinks na ba yung kagahapon ha? O gatong usang adlaw sad. May soft drinks sa ka nga, nagkaon adto. Di man na permanente, kud. Once a day raman. Oh, unsa? Mao na dili ni mo permanente nga matag adlaw gyud di ay? Oh, di ba? Matagkaon na ba? At least kau saras sa kadlaw. Just ko day. Good luck sa kidney ni mo day ha. Kaya busada, kayong tagiyas lawas. Matag adlaw, may inom soft drinks. Oh, asa naman ka? Una lang kong out ni mo karon, uy. Sakit man akong kilid. Pak! Tu, ara. Sa? Ha, niresulta na siguro pag sige ni mong soft drinks. Sabat ya, uy. Padong lang tingali ko dugon, uy. Kaya sakit masadang akong puson. Una na ko ni mo, uy. Yan, man mawang kasakitan eh. Bisa giim na ako pain reliever. Gilantan man inoon ko. Wa para bastay Karen. Julie! May kinaabot na ka, Karen. Oh, Niabot na lang ka. O, pag yun mayo sakit sa kong kilid. Isunod ako ng kimnanog tambal. uy,
Wa pa gyud ay ka mauli, day. Na, duda na gid ko ana, day. Adto na tas doktor na. Kidney infection eh. Ha? Sure, Dok, oy. May infection ang akong kidney. Nya, resulta na. Ingon pa bitaw ko nimo. Kidney infection, day. Infection. Dili tungod sa soft drinks. Unya, nga nung gibawalan man kas doktor, apil ang soft drinks, beko na be? Kada ka na bas tambal nga girisitas, doktor, eh. Imnang ginantan ng grisita ha, aron maayo ka. Unya, undang na sa do pagsigig inom og soft drinks. Huwag ka sabot atong hikayo na sa kadaghang girisita sa doktor. Pero murag misamot man ang akong gibati. Hangtod nga ning tuiga, 2026, niuling akong uyab gikan abroad. Once a year lang ni siya muuli. Unya. Ngawan ako ni mo eh. George. Mauna ka rin. Misugmat na sa sakit na ko sa kilid o puson. Sa'yo mo na sa siguro ng kidney. Ampot lang, uy. Pero mas may krapi man ni Ron. Kaysa wag tuon ako nga kilid ang sakit. Apil ng likod o sa may batang ba. Arang sakita man yun ni, uy. Daanan ni nga nagsakit-sakit pa ya. Apan misamot paghumanam og anak ni George. Unsa? Pwede pag dili lang una karon George. Ano man? Okay ka na? Kuan mangkuit. Kung anaon ko nimo pa, maramag may madumbol. Huwag mong kakarikla ha. Uy, basig mapdos ka. Patsikap na kay basig bata nang ako nadumbulan. Negative man. Mau ba? Papacheck up na lang. Ay da, mauro gihapon eh. Pero sa una ba, kan pa kay Grisita, unya walang gihapon ko maayo. Ang kanang imong live-in na lang ka ang ipacheck up. Ansa? Ano siya man? Nga ko may kibati. Jai, for safety. Gikan baya na siya abroad. Gwapo, may gitas unsad baya ng uyab nimo. Basig gikuninita na sa mga babae dito, Jai. Unsa? Dili ko gusto magduda sa akong partner. Pero nagpa-check up man sab siya. Okay naman siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, matag-adlaw ko nga mag-inom og soft drinks kani adto. Dihang una ko may batiin ni sakit sa kong kilid o puson. Ingon sa doktor, kidney infection. Tinuod ba nga soft drinks ang nakaingon sa akong kidney infection?
Ikadawang pangutana, ingon nila nga basig UTI ko nuni. Pero di man sab ko sakitan mangihi. May aslom ra nga baho nga mo kalit og gawas gikan ako. Dili ka nga may hugaw ang akong partner. Pero nagpa-check up sab siya. Okay naman siya. Unsa man ka di ay ni. Ikatulong pangutana, nagduda sab ko nga maptos ko. Pero negative man sab ang akong pipi. Unsa man ka di ning murag madumbulan sa akong partner nga sakit. Mag 2 weeks na ning akong ipamati. Ikaupat o katapusan, ingon sa akong partner, mag-take ko og medicine. Pero nahadlok ko nga basig maptos lagi ko. Okay lang ba nga mag-take ani? Kay negative man ang akong PT. Kung delikado ni, unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, Julie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong Suliran Official Writers Page o dreba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema ato ni Eileen Bathanan anda mong taganang mutambag yan. Nga tumakutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga let us be attentive to the needs of those around us. Ang sakto ko nga tabang, tinutamang kang tao nga knowing his capacity, he don't have the resources to return the compliment. Tinutamang nga ni ka, labi angat nag-eleksyon, tabang-tabang rin, left and right tabang kay kandidato rin kapag mayor sa inyong lugar, dili na tabang, investment na. Oo, di ba? Tabang rin ka, kanang di nga mag-expect pa nga, makabarba, mubaos pa to nimo og tabang, mga na tabang, from the heart ba? Ha? Dili kay from the hands. Okay, ang ato matatampok na lawa si Julie, 19 years old, nani siya boyfriend, tagaliti. Ang yung problema kay sakit kuno yung puson, yung kidney ba to? Oo, nani siya boyfriend. Tagaliti, asa mong dapit sa Liti, Julie? Kung di ka sa Tacloban dapit, maupay na kulop. Maharam ako magyakan ng waray-waray pero gunti ay la. Regards day to Governor Kiki Romualdez sa Tacloban City. No? O kung di ka napit rin sa baybay sa Ormoc. By the way, mana kong Ormoc karong mga pipila ka adlaw kang karon kay mag-lecture ko about drug-related problem dia sa Punggos. Ano ba Punggos Hotel dia? Basta ko sa mga hotel dia, no? Kini gi-organize ni Ma'am Beth Ganob, no? Ako yung speaker dia, manami dia sa Ormoc City. Masig taga-sugod ka, no? Masig silingan ta. Ha? Julie, ha? Ako'y bahay kubo dito sa Sugod, Southern Leyte. Kumusta naman dahil mga Kundira, Didasi, Ruble family dahil sa Inabanga. Sige, gini silang pagpaminaw na ito diya Inabanga, no? Thank you very much. The Porperio Lim diya sa Inabanga. Inupakan. Sorry, Inupakan. Ang Inabanga si Porperio Lim. Si Glicerio Galulo itong nasa Cagayan de Oro. By the way, inaot niya okay lang kahimtang nila ni Kakimpan Albiro o ni Balikwatro. Sa to? Limot to. Limot ko na katwa to mga suking nagpamayaw diya sa Qatar, diya sa Kuwait, diya sa Dubai. Balutang gubot kayo dito, no? Inaot nga September mo diha, no? Okay? So, nag-Leyte ni siya, no? Maadjong adlaw din ninyong tanan diya sa Leyte, ha? Yes, mga Southern Leyte. Mga Diharme family da sa Tomas Upos, mga Gonzales family. Brad Boy Diharme, Mustawan. So, unang pangutana ni Julie. Engineer Lito Palugod. Loli Duran, mga Duran na ako mga parente, no? Nestor Obra da sa Maasin City. Unang pangutana, matag adlaw ko nga mag-inom og soft drinks. Kaniadto dihang una kong nibati aning sakit sa akong kilid ug puson. Ingon sa doktor, kidney infection. Tinuod ba nga soft drinks ang nakaingon sa akong kidney infection?
ay kaning kidney infection due to bacteria ni siya or viral, no, or usually bacterial infection. Sige kag so unsa man na soft drinks, caffeine, carbohydrate, sugar. So pagka-try dirty ni siya, pero naka-infection, masuta ni siya, Julie, ma-confirm ni siya, pinagi sa very basic nga laboratory test, urinalysis. Because ang resulta sa urinalysis mo, hatag og informasyon sa doktor na there is infection going on kung taas kayo ang bacterial count o ang WBC count sa imong dugo. Laboratory workup ang pinaka-saktong buhaton in order to confirm kung naabay kidney infection. Kinumdum ko ano sa intern pa may, o di amin trabaho pa sa residente sa karon. Nakikita ko mong kidney pads, ha? Kidney pads mo, magbaksir ba? Kilid, duha man na itong kidney, no? So, amo na yung pukpukon ng kilid, ang gingking ko ang pasyente, posible na problema. Pero, confirmatory is laboratory workup. Kaya po ko na, ingon nila nga basin UTI or urinary tract infection kuno ni. Kung di man sa ko sakit, mangihi, aslong ra og baho, nga mukalit o gawas, dili ka may hugaw sa akong partner. Pero pagpa-check up sa niya, okay naman siya. Unsa ka di ay ni? Laboratory workup lagi, ha? Laboratory workup, Julie. Nama mo'y, bata pa ni mo'y 19 years old. Na ay boyfriend, no? Na mo'y 6 contact. So, we cannot totally rule out possibility of sexually transmitted disease, no? Ngayon mo'y kag okay na siya, pero may sabit pa siya for laboratory workup. So, mga nga masuta kung mutaas ang bacterial count sa imong urine, confirm nga naka-urinary tract infection. O naatay mga testing para sexually transmitted disease, negative. Pero ngayon na imong partner nga okay raw siya, dili na siya reliable kung not back up by laboratory result. Sabi na kung imong partner, daghan pong laing sex partner, lain-lain, posibleng mahawa ka. Not necessarily grabe, pwede kag yeast infection or na ay problema dia sa imong internal sex organ. Ikatulong pangutana, nagduda sab ko nga mabdus ko, pero negative man ang akong pregnancy test. Unsa man kaha di ay ning murag madumbulan sa akong partner nga sakit. Mag 2 weeks na ning akong gipamati. Well, dahil masakit madumbulan, nag-sexual contact ninyo, could be possible nga na kay mass or whatever dia sa soul sa imong uterus. The most practical way, I do not know where in Liti mangalapit, patanaw kag ubigay ni gynecologist para ma-speculum exam ka, matanaw wa bay mas dihan tapita sud sa imong cervix o sa uterus. Kay kung nagtubo diha, siyempre, ug naa kay sex contact, musakit gani siya, maigo, matandog, no? So, magpatanaw ka og ubi gynecologist para ma-speculum exam ka. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Ingon sa akong partner, mag-take kong medicine, sambong ug kutri. Pero mahadlo ko nga basin, mamdos lagi ko. Okay lang ba nga mag-take kung ni aning negative man akong pregnancy test? Delikado ba ni? Kung sa may akong buhaton, go to an OB-GYN. May you submit or repeat pregnancy test. Kaya ka nang ba mga 1 week, 2 weeks, di pa ba kaya na yung ma-detect yun. Ari na nas mga the first trimester god, the first trimester na itong mutas-taas ng level sa HCG. Mana ko minumduan, human chorionic gonadotrophic hormone, no? Dili na ko ka inumdum og when is the right time or nga ma-detectionan ni siya ma-confirm yun, ha? So, I'm sorry, di na ko makainomdom. Pero, repeat pregnancy test through the guidance of attending OB-GYN para ma-confirm kung buntis ba ka o dili ba. Kay, tinod na ay mga tambal nga makadaot sa developing fetus kung ikaw buntis. Submit to laboratory workup through the guidance of your attending OB-GYN. Diya sa Leyte. Okay, hinaut na kasabot ka sa speaker ni mo, Julie. Diya sa Leyte, no? O nganto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kininga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Dr. Eileen Bathan. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa itong Caribbean program kasi katag-rating din sa itong lugar. So, Pamolo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Ramen. Daghang salamat o maayo.